Tingin mo sa Ginoo kay o ginin isulat mo na daghan kayo naning kamot karon. Apan ang pulong sa Ginoo nagaingon nga dili makahimo, pero kita sa tinuod lang sa tabang sa Ginoo mahimo nato ning tanan. O bitaw na importante do na tay knowledge, no? O bitaw na kining mga panahon na ni sultihan ta mo nga ang Ginoo hapit na gyud mobalik ha, gamay na lang. Kung ang mga tao wa nagpakabana, mo bitaw nang gingon ni Jesus Christ ang mga tao kuno na overwhelmed na siya diri sa kalibutan, na sobraan ba, na overcharged, no? Aron nga din ang mga tao daw dili ka hibalo sa pagbalik niya. Kay nga naman ang propesya nga gisulat sa pulong sa Ginoo gamay ra gyud maluwas, di ba? Ayaw gid na nga daghay maluwas. Bisan daghan ang Kristohanon, ibutang sa imong hunahuna nga ang gingon sa Ginoo daghay na ning kamot apan dili magkahimo. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, panikamuti na lang ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. Gani bisan ako naning kamot man ko. Mo na akong gibantayan sa akong kinabuhi. Mo bitaw na samtang ako nagaampo sa Ginoo kanuna. Nga din gusto ta ko makabaton ha. Tawanon lang ha. Para sa inyo ha. Para sa ato ang akong una-una magtukod yun ang tatagwapong simbahan, di ba? Kinsa may di ganahan. Gani, naibog ko sa akong mga kauban ng mga pastor, sila na anay mga bagong simbahan, mga gwapo na ilang simbahan. O, bitan akong ginapray kanunay sa Ginoo. Pero wag yun, isang to sa kuha nga diin. Ang Ginoo, ganing nagsulti gani, kaya ang Ginoo, makiksulti mag yun sa vision. Tuog yun ko nga ang Ginoo, makikstorya sa mga iya sa Ginoo sa vision, kana ipakita ba? So, mo na ang vision nga ipakita sa Ginoo, na isulat man tanan vision sa Ginoo diri. Mo na nga wag yun nabutang sa kunahuna nga magbuhat og simbahan nga literal kay ngano man. Ang importante daw ingon pa ni Apostol Pablo kanang spiritual church. Kanang imuhang ba ang kaugalingon kay mao man gina ang tinuod nga church. Ay bisan asa mo mag-gather, mag-isgot sa ngalan sa Ginoo, naman siya sa taliwala, wa man siya nagingon dito sa gwapong simbahan. Sa maayong lugar basta lang mag-gather together in His name. Mo na yung gingon ni Jesus Christ, naagid siya sa taliwala. Bitaw na nga muabot gyud ang panahon kaysa tinuod lang. Mag-unsa man ang dakong simbahan kung muabot ng kagubot be. Ikaw daw hunahuna na. Asa mo. Gani mga tao karon wa sila kabalo, baliwala lang na sa ilaha. Nga kung muabot ning kagubot sa kalibutan, asa ta sila padulong. Kamo karon asa ka mo padulong bilang Kristiyanon? Mo bitaw nang nagtuon sa pulong sa Ginoo kay ang Ginoo nang bahala ini kay ang Ginoo ray mo guide. Kay ang Ginoo ra ang nagbuhat sa tanan mga buta nga mahitabo is kalibutan. O nang nangalagad sa Ginoo, tulo ka klaseng pagpangalagat sa tao is kalibutan. Una nangalagad sa kalibutan. Ikaduha nangalagad sa tao, ikatulo nangalagad sa Ginoo. Ang nangalagad sa kalibutan madato gyud na. Mabitaw ni kining kalibutan is a god, idols pud ni idolatry. Naa diri suhulang ka gyud diri kung magnegosyo ka diri. Mo nang permero ang ikaduha kanang nangalagad og tao para nang mga trabahante. Nay amo, di mo sugot imong amo, nga mo simba ka. Di mo sugot imong amo. Mabitaw nagingon ni Solomon, kung makautang gani ka sa imong giutangan, mo nang kuan kaniya slave ka gyud niya. Kay unsa iyang gusto, mo gina ang imuhang tumanon. Mo bitanong mingon ko ninyo kanang mga nanarbaho sa gobyerno, lisod na maluwas. Lisod lang ha. Tingano man kalibutan man ang gobyerno, di ba? Pwede man mingon na iyang magsimba. Wa man na naguna-una og Ginoo. Kay ang ilahang gialagaran ang kanang pakanan sa mga tao di kalibutan nagpuyo. Sila ang atong gipili aron magdumala diri. Mo bitaw na importante nga din kita aduna tay kay balo ikatulo kanang pagpangalagad sa Ginoo. Mo gingon nga din kung mangalagad ka sa kalibutan madato ka. Mo na akong nasabtan diha. Kung mangalagad ka sa tao ma-oppress ka. Sa ganang oppression kanang kapoy daog-daogon ka ba, no?
Kaya siyempre, amo ko na nimo. Pero mangalagad ka sa Ginoo, malipayon yun ka. Kaya ang Ginoo may tag-iyas kalipay. Muna ako gingon nga din, nasabtan ako do. Ginoo sa pamay butang nga din, mga pulong nga di nimo. Kanang gusto pa nimo Ginoo sa mo ang pagkahibalo. Muning number 1 nga din akong isulti ninyo nga din. Ayaw mo paguna-una sa balay o sa simbahan nga binuhat o tamod kay ang Ginoo wala nagpuyo gyud daw matud pa niya gikan pa kaniya do hangtod karon niya Apostol Pablo nagingon siya ang Ginoo wala gayod nagpuyo sa balay nga binuhat og tao kundi nagpuyo siya sa balay nga binuhat sa Ginoo nya ang tao buhaton na sa Ginoo kanang gitawag og puloy-anan mo bitaw nga gitawag tagli mo na gitawag ta og kanang panudlanan kay ang pulong sa Ginoo mao nang Ginoo mupuyo sa tuwa kuno ningon si Apostol Pablo papuy-an ninyo madagayaon gayud kay ngano ma'am kanang pulong sa Ginoo nga tudloan ta about anang righteousness ang fruit do ana peace kalinaw ba nya ang number 1 jud nga unta atong buhaton jud kanang makabaton tag kalinaw kay matud pa sa Hebrews without peace and holiness no one shall see God. Mo bitanang ningon siya nga ipurso gyud ang peace. Paning kamuti gyud makabaton kag kalinaw as a Christian. Mo bitan ako sa tinuod lang nakabaton ako kalinaw. Wa na mo koy problema. Na ako sa Ginoo na koy problema kaya Ginoo nang bahala. Di na ko maproblema sa mga propesya nga din there will be a great tribulation kay nga naman kung mga lagad ko labi na kung buhaton ako ang will sa Ginoo ug ang righteousness ug ang holiness taga ako niya kinabuhing kalinaw. Kaya ang tinuod blessing is the life of peace. Kung ikaw dunay life sa Ginoo, mao nang kalinaw, wa kay problema, wa kay trouble kay nga naman, wa kay balatian, wala kay mga sakit, wala tanan. Kay peace lagi. Tungod kay niduol ta sa Ginoo, mo nang gingon ni Jesus Christ, nabugatan man gud tag nabudlayan. Mao na ang atong kalag, pahulay na, mo na bitaw karon. Tanang kamatuoran mo ni mo hatag ka nato og peace freedom if you shall know the truth mo na ang 2 Peter chapter 2 Peter chapter 1 verse 12 ingo pa ni Peter wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things though you know them and be established in the presence truth, in the present truth. Karong panahuna no, kinahanglan may establisar ta sa kamatuoran. Kanang unsa may kamatuoran sa atong pagpangalagad sa Ginoo ang tinuod gyud. So tinuod lang wa pay nakasulti kamatuoran kay wa man gyud nakakaplag kamatuoran mo nang ningon si Jesus Christ. If you shall know. Kunya kung di ka mangitag kamatuoran, sige lang tagpaminaw ng pulong sa Ginoo. Bisag dili na pulong sa kamatuoran, bisag pulong na sa baka, kay na may pulong nga giwali, baka nga ang nagwali, dili tinuod, gamit lang ang pulong sa Ginoo. Gani atong unang panahon dunay propeta nang ngadto dito sa mga tao sa Ginoo nga din matud pa sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo ilang gigamit nga ilaha daw tong pulong. Muna ko nabasahan, mo nang luoy kay ang tao kung dili gyud kabalo sa kamatuoran. Ang number 1 nga nawa na ibawaan sa tao kamatuoran kanang mahitungod kan Jesus Christ. Nagtuo sila na ibalo na sila kan Jesus Christ. Kung naibalo lang ta kan Jesus Christ, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, labaw pa sa tanan siya ang kinabuhi. Kanang dalan nga mahigpit nga naggiya o kinabuhi. Mao kana ang kamatuoran. Yang anong mga tao nga matay because pabita na yang gingon nga dunay duha ka dalan. Dalan sa kalaglagan, sa kamatayon, dalan sa kinabuhi. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo, kung ikaw man lang mamatay, asa makaniagi? Sa dalan sa kamatayon. Mana Jesus Christ nagsulti sulod mo sa dalan nga mahigpit kay ang dalan nga mahigpit padulong sa kinabuhi. Unya matud pa niya gamay ray nakatultor niini. Nga naman kay wa may nagsulti kamatuoran kung unsay dalan sa kamatuoran.
Bisag kabalo sila ni Jesus Christ nga nag-ingon, I am the way, the truth, and the life. Walang gyapon kasabot. Gipahayagan na, tinuod bang yun na, kay ningon man si Jesus Christ. And the truth, and the life, did not comprehend. Wa nila nasabtan ba ang life ba? Nga ang paghayag sa Ginoo, life na, life, dili, dit. Una nga, mga tanak ka, nga maangkrit, ano mamatay, matog, ito, mga tanaman ko. Nya kung naana tayo balatian, naana diha sa kamatayon, muhilak na kusog sa Ginoo, maninuod na, manidot na. Kaya gusto kinabuhi, muto makaka-appointed ang tao, mamatay ka sa, ano, mangayo pa ka sa Ginoo. Ingunana ba nang gisulti sa Bible, ang gisulat, diri sa kamatuoran, dili ay, kung nasabtan na nato, mo bitaw na nga, nag-search daw ang tao, pero wala sila kasabot sa scripture. Muna yung gingon, always in remembrance of these things. Nagpa-remember kanunay si Peter. Wala siya nagpabaya, niya ginegligent. Kundili, always gi-remember niya kinibutanga. Usa mang butanga, although you know them, tabaw na mo, daan. Nga kinahanglan, ang tao karong panahon na ma-establisar sa kamatuoran. Mga Kristohanon nga adunay nahibaw-an nga tinuod ba? Unsa may tinuod nga nahibaw-an? Yung mga tao muuyon nga mamatay, wa na kay balo ang kamatuoran nga giani ni Kristo diri. Ingon bitaw niya sa John 3:16, should not perish. Niya mingon jud ka mamatay ka. Wa bitaw nang kining pulong sa Ginoo lahi ni sa mga pulong sa tao. Kung ikaw mangalagad sa kalibutan o dumadato ka, kung ikaw mangalagad sa tao, daugong ka, pero kung mangalagad ka sa Ginoo, mo nang gingon, doon na kay ganti eternal life. Mo na gisulti dire. Nga abi nimo tinuod itong gingon sa Bible ba? Gingon pa ni Peter, is hard to understand. It's hard to kanang comprehend ba, kanang digid nimo ang masabta ba. Mo na ako nagsige ko basa no unsa man ako ni Ginoo pag series ba nga unta sila makakabot yun sa but sa but nimo. Kanang unsay gisulti sa Biblia kanang masabtan gyud tao ba kay nagingon ra ba ang Biblia bisag ever learning but not come into the knowledge of truth. Bisa nagtuon sila pero di gyud sila makabaton og kamatuoran. Kadungog sila nga ang Ginoo naghatag kinabuhi pero dili na tinuod sa ila kay sila mutuo man nga mamatay. Bisag mamatay iya lang gyapon daw sa Ginoo. Mo nang walay kamatuoran. Sa 1 Peter, ingon pa ni Pedro, chapter 5 verse 10. But the God of all grace, who hath called us into eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Tanawa. Muni last nga yang gingon. Bisag nag-antos ta sa makadiyot, kadiyot man lang daw ni ingon sa Ginoo. Pero sa ato dugay pa kayo. Mao bitaw nang naipunong gingon ang mulahutay lang ha, ang mulahutay. Para sa imo dugay na kay wa man dugay nagibutang imong nauna nga Ginoo hapit na mo balik. Wa man pud nimo gibutan sa nauna nga ang Ginoo kuyaw. Mo na di ka mangandam. Kay kung ikaw, kay balo pa sa kamaturan, imong pahimuslan ng panahon. Muna ang Ginoo sa tanang grasya, gitawag ta ngadto sa eternal glory. Unsa na tong pag-adto sa eternal glory kundi mangganit ta kabalo diri mo himaya sa Ginoo? Nag-ingon ang kasulatan nga atong unang panahon, ang ila daw simbahan is full of glory. Manggawas lang himaya diya sa simbahan dito sa panahon ni Moses. Pero karon daw ang matod pa sa Old Testament na ang simbahan daw karon is nothing na. Baliwala lang simbahan. Wag sa simbahan okay lang. Nagtuo siguro sila nga ang Ginoo. Although nagtanaw ang Ginoo pero ang Ginoo nag-record ba ya? Pangita sa Ginoo ang eagerness ug kanang gitawag og encourage katong dunay encouragement ug kanang naay gitawag og earnest kanang gusto gyud
or sa laktod pagkasulti sa pirmiro yang gingon, a willing mind and a willing heart, mao ra gyud gipangita sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo sa tuwa karon kung kinsay willing. Wala man nagpugong ang Ginoo, ayaw mong simba, pero ang gitanaw sa Ginoo kadto lang willing and faithful and sincere. Muna yung gingon katong mga sincero, katong faithful, katong willing. Labi na katong ang last gingon kanang loyal yun sa Ginoo. Loyal ba mo sa Ginoo? Kanang loyal sa Ginoo nga unsa gani pulong diha mao gina, mahitabo gina. Kana gyud imong tumanon, di gyud nimo na ipakyas, dili nimo ingon adili oy kuan man kanang tagaan pagani kumahimo i-perverse pagani ibaliktad pag yun ba? Dili man ana ang Ginoo, nahisulat na mayong kapag dili ang ana yung Ginoo. Mao nang judgment. Dili na mausab kay judgment na ang iyang gihimo diri kanang ang Ginoo nga the God of all grace nga gitawag ta ngadto sa eternal glory pinaagi kang Kristo Jesus nga samtang nag-antos ta sa makadiyot himuon ta niyang perfect, himuon ta niyang establish, himuon ta niyang kusgan, strengthen og labaw sa tanan, isitol ang tanan. Mabitaw na nai-ilustrasyon ni Jesus Christ, ang bingay ni Jesus Christ, ang nangalaga daw sa Ginoo, nakautang. Ikaw nakautang. Matod pa ni Jesus Christ, wala gyud utang nga dili nimo pagabayran hangtod sa katapusan. Kinahanglan mabayran nimo tanan. Nga naman, kay mo man nagiingon dito ni Peter, kanang grasya daw sa Ginoo, nagtawag nato dito sa eternal glory pinagi kang Kristo Jesus. Sa makadiyot, matod pa niya, kinahanglan masitol yun ta. Dili pwede nang dili masitol. Kung sa may isitol na to, basig natay kulang, na gani gingon tinimbang ka ngunit kulang, timbangon man tapuon dito. Kaya nga naman, doon na may duha ka buhok gitawag o pasikaran, niya din, asa may mga ngalan. Naisulat sa basahon sa kinabuhi. Although, pirmero pagdawat nimo, naisulat yun na, nga ikaw nangalagad. Nga naisulat yun ka, labi na katong nag-take off, nag-vow, nag-volunteer, doon ay freedom nga mga lagad, moro mo ito yung ipangayo sa Ginoo kung libre ka, nga di ka na makapugna, o di ka mapugna na ng mga butang, kalibutan pangalagad. Kaya ang gusto sa Ginoo katong dili mapugnan ba, kanang muingon yun, I'm free to be the servant of the Lord. Mga Kristohanon nga, dili kay ngunana, munang dili na mao ang nangalagad sa Ginoo. O katong nangalagad sa Ginoo volunteer mo na giingon atong unang panahon ni Joshua. Ug ni Moses kato lang mo volunteer ha. Kay panagsa lang ning mga volunteer nga worker ba, di ba? Kay kaning volunteer wala gini sweldo. Volunteer man. Mo na ang pagpangalagad sa Ginoo di ka makakwarta mo na ang pagpangalagad sa Ginoo mapublic yun ka. Mo bitan ang gayon ni Jesus Christ. Who shall find his life? Who shall lose his life for my name's sake? He shall find it. Kung ikaw mawad-an sa imong kinabuhi di sa kalibutan, tungod lang sa ngalan sa Ginoo sa imong pagpalo, kay kini pulong manggod sa Ginoo nagabadlong manggod kanunay. Imbis mangwarta ka, dili ka himuon nga ingon siya si Solomon gani nag-ingon siya undangin na ang pagpaningkamot sa imo nga madato ka. Giingon yun na dito, di ba nakuha na nato na lisod na kayo balik pa to, pero nabasahan ko na ninyo. Muna maglisod ka mga lagad sa Ginoo kay nagtudlo ang Ginoo nga undangin na kay nga naman pangkalimutan man na gani muuyon gani ka miingon pa ang mga Kristohanon nga dato. Kabalugin na sila hanga, wa sila'y madala, kumuha to sila langit. Pero naningkamot nga managhang diri para unsaon. Tama tong gingon ni Solomon, sige mong paningkamot diri, pero uban rada ay mga mukha na magpahimulos. May pamangalagad kasi yung munang gingon, for my name's sake, ye shall find it. Makakaplag ka. Pero, if ye shall find in this world, you shall lose it. Kung ikaw makakaplag diri sa kalibutan, mawad-an hinuon ka sa Ginoo. Kaya sa tinuod lang ang Ginoo di gusto dato. Ngano man?
Kaya ang dato, kanang dagay kwarta, mo bitaw ang gingon ni Solomon, dato na si Solomon ha, ngano na kaingon siya, money is a defense. Because, di na siya magkinahanglan og depensa sa Ginoo, kaya ang money is the defense. Is the answer of all. Tanang problema nimo, i-answer na. Abi nimo ang dili mahimo sa money, kanang pag-add sa imong life, kanang pagbutang sa imong life nga eternal, di gyud na mabutang. Kanang paglingkod nimo sa trono sa Dios, dili na nimo mabayran. Kanang mga gahom nga gisulat dito na usa ka tawo sa istorya ni life in Jesus Christ, gay tan-aw gyud mo sa lida ng kanang life in Christ, gwapo kay na paminaw, masabtan nimo ambot pasabot dili sa Bible. Nga matod pa niya kung isa ka tawo nga gusto kayo og kanang dato man to siya, pagkakita niya kan Jesus Christ, maayo man dayon tanan mga sakit. Moto nga giduol niya si Jesus Christ, gitanyagan og dakong kwarta, paliton daw niya na kung unsa na iyang gahom. Motong gikasab-an siya ni Jesus Christ, gusto ko si Jesus Christ siya nga wa siya kabalo nga ang mystery sa Ginoo dili na mabayran kwarta. Motong nahinungdan na sira ulo na hinuong tong tao, kay abi nila mabayran og kwarta ba. O ko na pong gingo ang pagpangalaga dinyo nga kung wato mo langit di na mabayran kwarta. Gani ningon siya dili ikatandi na. Kining butang diri sa kalibutan, dili na ikatandi sa diyang ang Ginoo muhatag kanato og ganti. Mo na yang gingon, kinahanglan ma-perfect, ma-establish, ma-strengthen and settle you. Na matod pa ya establish in the present truth. Kanang present truth ba kanang karon ba? Kanang kamatuoran yun na imong hibaw-an. Mao na hinungdan nga si James chapter 2. So Santiago chapter 2 verse 10 unsa iyang gingon? For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. So useless ato pagpangalagad kung makabuhatag usa lamang ka mali or dunay usa ka pulong nga wa nato buhata. Guilty ta bisan ako. Daghan ako'y nasabtan unya di na ko tuhuan ning isa ka pulong na open ko ini pulungan ni di ko mutuman ini pulungan ni. Guilty lang gyapon ko. Guilty of all. Sa tanan nga mga pulong nga imong gituman, guilty of all. Muna importante ang knowledge. Maninungdan si Jesus Christ nagingon sa chapter 11 verse 29, before ka nidawat kang Kristo Jesus o siyang gingon, ayaw ni kalimti ang anong niduol ka man sa Ginoo be. Take my yoke, Matthew chapter 11 verse 29. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest of your soul. Namatod pa niya daw, pasana nimo ang yugo sa Ginoo. Kanang ipaantos gani sa Ginoo nato. Kaning pulong sa Ginoo, mura ni yugo. Kita naman ang yugo sa kabaw. Kanang birahon yun na nimo, yugo. Kunya mo nang gingon yugo pud sa Ginoo, do na yugo siya. Although naa kay mga pag-antos dire, nga kung mudol ka sa Ginoo aron makapaulay imong kalag, nagyapon kay pasanon. Pero kanang yo, matod pa niya, is easy and light sa verse 20 o sa 30 man siguro na. For my yoke is easy and light. Sayon lang o gaan kay na birahon, dili pareha sa kabaw nga gahi kayo. Mo na makapahulay ang imong kalag, labi na kung ikaw nabugatan ug nabudlayan. Unya ningon siya, learn unto me. Pagtuon jud di pwede nga magsige lang tag paminaw sa pulong sa Ginoo, wa gyud ta nagtuon. Sa mga ato ang tuyo diri sa Ginoo be. Sa may tuyo nato sa Ginoo, magsimba-simba lang, magdaig-daig lang, mag-awit-awit lang. Nga sa diya nga naay balatian nga hapit na ta mamatay, mangayot ta sa Ginoo, di man lagi ta tubagon. Anong madritso man gyapon kamatay? Nganong mga Kristiyano, mga pastor, mga ribiri, mga bishop, mga matay man lagi. Sa diya nga akong gibasa ang pulong sa Ginoo, nagtudlo ni og dili ka mamatay, uya karon mamatay. Kisa may bakakon ang nagsulti sa pulong sa Ginoo ug ang tagiya ining pulong sa Ginoo. Siyempre ang nagsulti. Kaya ang Ginoo nagsulat ini is mo bitaw nang gingon diri, this is the mouth of God.
that proceeded out of the mouth of God. Mo ni gingon ni Jesus Christ, gani ang pulong mauna ang Ginoo. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Nya mingon deta dili tinuod ni. Dagdag pagkasulti ang nagwali bakakon or ang nagwali nangilad sa mga Kristohanon nga diin mga matay malanday gapon. Ngano mga lagad pamanta? Unsa man atong Ginoo nga gyalagaran, unsa man gibuhat sa Ginoo nato? Mao na hinungdan nga ang Ginoo nag-ingon na lang daan giprapesiya gyud na niya nga wa sila kasabot sa bulaton sa Ginoo. Kamong kabaw ba mo sa gibuhat sa Ginoo? Kung kay balo lang daw ta ingon ni David sa bulaton sa Ginoo, the goodness of God. Muday gyud ta. Mo nang ningon si David nganong mo daig man ta sa Ginoo for His goodness and mercy. For the goodness and His mercy endure it forever. Nagpabilin hangtod sa walay katapusan nga ang Ginoo maayo sa tao. Mo nang muday ang Ginoo ang tao. Mo na hinungdan nganong muday man gyud ka. Unsa may goodness sa Ginoo? Good ba na mga lagad ta? Magsimba ta unya moabot ang panahonan nga din mga matay mo dayta. Sabi nimo sa tinuod lang kada gabi yun makamatay yun tungod sa dagan akong nabasa pahinumdum yun ni sa kuha. Mo bitaw nang gitawag og kanang pag-serve sa Ginoo na hinumduman ako. Murag ni plus ako una makatagabi iba kinako nabasahan kanang mga lagad daw tulo ka klase na. Ang tao nangalagad sa kalibutan, ang tao nangalagad tao. Mo bitaw ningon si Apostol Pablo I obey God rather than man. Kung gisugo man ko sa tao, tumano na ko ang Ginoo kaysa tao sa akong amo. Nya kay maputbol maka, mawada man kag trabaho, kung wa kay pagsalig sa Ginoo. O bitaw na atong una panraan, sa wa pa ka nangalagad sa Ginoo. Wa ka pa may trabaho, gibudlayan o gibugatan ka. Sa diyan nangalagad ka sa Ginoo, tumana daan ang sugo sa Ginoo. Aron ka ng mga imuhang gitawag og asa ka padulong na anak kay trabaho, na anak ka sa imong amo. Ang Ginoo maganda man sa imong amo nga buutan nimo aron dili ka pugdan sa pagsimba. Ingon na ang plano sa Ginoo. Ang problema lang kay naunhan man niya ang pagpangalagad sa kalibutan. Una bitaw karon kay naunhan man ka sa pagpangalagad wa pa ka nidawat sa Ginoo na anak kay amo nga di musugot og Domingo. Mao na ang pangayoon nato sa Ginoo kay labaw ang Ginoo kay sa imong amo. Ang problema kay wa man nangayo kay nga naman wa man siya na convince ning adlaw ni. Nga kanang adlaw di ay gibuhat gyud na para nimo. Nga unta magampo ka Ginoo ayaw itugot. Nga di mutuman lang ko. Kung ang pulong ningon sa Apostol Pablo ay obey God rather than man. Nya unsa man kay amo man nimo. O mo nang gingon pagsugod og pangayo. Noon ta makasabot na imong amo. O bitaw na ako atong unang panahon mingon na gyud ko. Kasabot ba ka nga ako nagasimba Domingo, di gyud ko mo trabaho. Mo bitaw na nga ang mga tao mingon na lang ginadaan. Kadaanan na si Lando. Di ginam trabaho Domingo. Mao gini yang giingon. Ako makigstorya ko daon sa akong amo. Domingo di gyud ko mo trabaho. Mo nang kasabot na gila sila. Mo nang di na sila mag-asa. Mo na iyang gingon din sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 and 7. Mo ni isa ka gipropesya, di ni malalis na to ni pagbantay mo ini kay gipropesya ni. Naisulat na gyud ni. Ingon pa niya diri sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 This know also. Kinahanglan may baw kay ini pod that in the last days perilous time shall come. Aduna gay lisod nga panahon moabot, lisod. Ako lang nang gilaktaw kamo na basa na sa verse 2 hangtod sa 6 kayang 7 mo akong gisulat. Dito nimo mahibaw-an o summarize na lang akong chapter verse 2, 3 and 4 niya. Matod pa niya adunay gingon dito. Nganong perilous man? Because ang tao may gugmaon na sa iyang kaugalingon. Ang iyanang kaugalingon mo'y atimanon sa mga tao. Puhon. Mas palabihon nila ang ilang kaugalingon. Na din nga sila dunay kwarta, sila dunay makaon. Ibaliwala na lang nila ng pulong sa Ginoo.
Mo ni Perilos, mo ni giingon ni Pablo ngadto sa mga taga kauban ni Timoteo, matod pa niya nga adunay giingon niya nga ang mga ginikana, ang mga anak against thy parents na. Moabot na yung panahon nga mga anak daw musupak na sa ginikanan. Bisag Kristohanon pa musupak na sa ginikanan, di nato na malalis. Kunya ang pinakakuyaw gyud kaayo sa verse 7, bisang pag nagtuon pulong sa Ginoo, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Na may knowledge pero para sa iya dili ka maturan. Kay ngano man kung kana ka maturan iya ginang saligan. Di ba? Kung ang tao nagsaligan ng knowledge ngayon ay bawan, dili na tinuod sa iya ha. Mo ni gingon sa Ginoo kay gisulat yun na giprapisi yun na gisulti na sa Ginoo ngadto ka Apostol Pablo nga isulti ito kang Timoteo unya na isulat na mo na nga kita based on what is written in the Bible. Dili na nato na maad, dili na nato na makuhaan. Nga daghay nagtuon mo na nga kita karon magtuon ta. Nga hangtod makakabot ta ining kamatuoran kay giprapisi man na. Sa John chapter 14 verse 6, ingon pa ni Jesus, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Tanawa, di kita katog langit ini. Kung wa ka kasabot sa dalan, sa kamaturan, sa kinabuhi, tulo lang yung giingon, dalan. Si Kristo, kabalot ta. Pero ang kamaturan, ug ang life. Saan nato ng life? Kung mangutana ta, kanang life ba Ginoo? O Ginoong Hesus, kanang life nga imo bang gitanyag sa amo, wa gibag kamatayon? Tubag mo po si Jesus ana. Unsay gingon ni Jesus Christ katong istorya niya kang Mary o kang Marta nga din si Lazaro ilang igsoon nga namatay. Kung mutuo ka kang Jesus Christ, siya ang resurrection, bisan daw kuno siya mamatay, mabuhi, kung siya buhi, dili siya mamatay. So, walay kamatayon sa kinabuhi nga gitanyag ni Kristo. Ang problema nga nung mamatay, kay wa lagi ni dawat sa kinabuhi. Nga gitanyag ni Kristo, kay wa siya kabalo sa kamatuoran. Wala siya nagtuon kang Kristo Jesus. Muna yung giingon din intro para niya, ako lang yung ipasabot sa inyo ha. Kaya doon ay kamaturan nga wa na ibaw anong tao, muna ito iskutan. Munang niingon na lang si Apostol Pablo sa taga-Episo. Bisag sila mga Kristohanon, pag-adto nila, niingon na lang dayon si Apostol Pablo, but ye have not so learned Christ. Wag yun mo, nakakaton kang Hesus Kristo. Wag yun, nakakaton ang tao. Sige lang wali, sige lang pangalagad. Unya, pagkamatay, sampit na po sa Ginoo, wa man gud mo manigtuon. Munang latod pagkasuti ng Apostol Pablo. 2 Timothy chapter 2 verse 4. Who will have all men to be saved? Mao gina ang giingon daw sa Ginoo ingon ni Apostol Pablo. Nga ang tanan gayod kinahanglan maluwas and to come into the knowledge of the truth. Nga ikaw maadto gyud ka sa kay balo sa kamatuoran. Kinahanglan may balo ka sa kamatuoran nga ang kamatuoran si Jesus Christ, He is the life. Life but dili death. Mo nang ningon si Jesus Christ dunay dalan. Ang usa nga dalan padung sa kalaglagan, kamatayon ba? Ug kiya do ang dalan padung sa kinabuhi. Higpit lang na kinsa nang dalan? Mao si Hesus Kristo. Mo nang lisod kay nga naman gamay ra man kayo ang imuhang kanang gitawag og naro manggod kanang di ka kalihok ba dili ka kapatuyang sa imong kinabuhi sa kalibutan kay naa man ka sa dalan. Pero sangkad kayo ang dalan padung sa kalaglagan. Simple lang, easy lang, daghay na ngagi. Mo bitaw nang kining dalan nga masigpit ningon gyud si Jesus Christ. Few there find it. Gamay ray nakakaplag ini, may nang ta sa gamay nga giingon sa pulong sa Ginoo. Apil ta. Mo apil gyud ta. Mo na ang pulong sa Ginoo ato i-search. Mo na nag-search ko as a preacher. Nag-soup gyud ingon pa ni Solomon. A fine
words, words of truth and acceptable words. Mo ni yang gingon dinhi. Ang gusto daw sa Ginoo nga ang tanang tao maluwas ug ang tanang tao moadto gyud sa knowledge of the truth. Kay hibalo ba? Mo bitaw nang nagingon daan si Hosea, my people are destroyed because lack of knowledge, because they reject knowledge. Baliwala lang nila ang knowledge ba? Maminaw lang pero hasag nila na maminaw ta asyon nga mat pa nila. Wa sila kabalo nga ang Ginoo tinuod ug buhi ug gamanan siya. Wa sila kabalo nga ang Ginoo na sa iyang libot. Muna ang tao di mo tuo. Sa diya nga mga mo sa simbahan, wa na mo laing tuhuan ang Ginoo inyong kauban. Ang pulong inyong yung giatubang. Sa John chapter 8 verse 32, mo na iyang gingon. Kung kay balo lang ka sa kamaturan, kanang kamaturan, mo na muhatag ng kagawasan. Unsa may kamatuoran karon. Mo na itong isgutan pron, gatong gingon ako miyaging Domingo, may tungod sa bukog sa tao, bukog. Literal ba kanimong bukog? Gisulti po na sa Biblia, binimong pasabot nga nang gipang sulat dili-dili tinuod, di na ato na hisgutan. O bitaw na nga, saan na ito pagkabato kagawasan kung wata kabalos kamaturan. Ang tinuod yun, ang propesiya sa Biblia nagprophecy about yun sa bukog sa tao. Nga din sa Genesis, sa diyan nga nagbuhat siya og tao, kinsa may ang gibuhat? Si Adan lang, si Adan lang. Ang iyang gibuhat, si Iba day, unsam day si Iba? Gikuha lang sa bukog. Bukog. Remember na mga babae usahay manggod. Magtuon unta ta ingon ni Jesus, learn unto me, mo nang usahay ang mga babae. Daghang kay nangalagad sa simbahan, pero wala sila ay pagpakabana, wala sila ay pagtuon nga din about inihang gibuhat sa Ginoo sa mga tao o sa kalibutan. Nga matod pa sa Genesis chapter 2 verse 21 and 23. Sa diya nga si Adan nakatulog, gipatulog sa Ginoo, gikuha gusok. Ambot nagtawag ba siya og sword yun? Karon tas-tason tong tiyan, ablihan to kuhaan tong isa ka bukog gibali. Matod pa sa ubang mga magwawali daw kuno nga dunay ang mga laki daw kuwang daw nag-isag isa ka bukog ribs kay kana daw ilang asawa. Nya naaday bukog nga imong partner lahig bukog. Mao bitaw nang giingon sa Ginoo. Kanang magtiayon join together na. Munang wa nakasabot ng mga magtiayon ba nga kanang asawa tinuod yun tana nga diin gikan jud ka sa imong bana. Gani ka usahay kanang mag-learn ta ang tinuod knowledge gyud is ang number 1 man gyud. Kinahanglan kabaw ang mga asawa nga diha sa pagka-Kristohanon nga ang head of the family is the husband. Munay permirong knowledge unya natuman nimo tanan. Dahol unya nakuha lang nimong 1 point. Musay tawagin mo guilty. Unya kanang ginikanan. Mga anak, wa ninyo tahura na honor thy father and mother. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ginyo na ganig, this is right. Unya gahil gyapon, di gyapon mo tuo. Kulang gyapon gisa. Bisag natuman nimo tanan. Unsay tawag sa imo guilty. Mo na bahalag di mo tuo bata mo tahod mo. Kana mamag yun ako na bisag mo na lang. Kana papa yun ako na bisag anak lang kay because of that you are a Christian. Dapat gani abi nimo kung atong nagsulti man gyapon ni unsaon daw pag-unor sa imong bana. Unsaon pag-unor sa imong papa. Children, obey your parents. Ang wife is submit to your husband. Mula na lisod sa ila sa mga wife, submit. Kay unsa man gud ning balaod sa kalibutan man gud. Lahi man gud mo bitaw nang lahi ng balaod sa Ginoo, balaod sa kalibutan. Na pwede man na usara man na sila kay giusa man daw which is wa sila kabalo. Nga diin kalimtan jud dapat
nang gitawag nga atong natun-an diri kay ngano man naa matay knowledge sa Ginoo. Mo na kanang children, obey your parents in the Lord, di na pwede i-reason nimo. For this is right. Pero ang husband, although higugmao niya ang iyang mga anak, ang iyang pero ang number one good knowledge sa husband is to love God. Magunsa man ang mga asawa, mga anak motahod sa ilahang ginikanan, unya wa man puday sila nangalagad sa Ginoo, useless to gyapon. Ikaw wa ka nangalagad sa Ginoo, nya ingnon nimo nga siya musubmit sa kuha. Dili na counted sa Ginoo. Gitawag bitawg head kay ngano man mag-una ang bana mga lagad mo na ang tanan pulong mga knowledge to submit and to obey. Dapat ang imong isubmitar katong nangalagad sa Ginoo, katong wa nangalagad ayaw mo submit. Kung naisip ninyo nga yung bana wa nangalagad ayaw gyud mo submit kay dili na i-honor sa Ginoo. Wa gani gi-honor niya sa Ginoo ng bana. Muna usa ang kamatuoran ba? Muna musulti ko ninyo, labi na hapit na nung balik ang Ginoo. Muna kanang mahibaw na gani ato ng kamatuoran tanan. Muna na. Makabato na tag kagawasan. Muna ang about sa bones, importante yun na bones to bones. Karon ang babae daw is matud pa ni Adan. Muna niya ang akong bukog o bukog, sa akong bukog. Bukog na ng babae, yan ang iusan ng bukog. Nganong importante yung bukog? Sa verse 23, and Adam said, this is now bone of my bones, and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Nganong babae ka, kay gikuha man ka sa lalaki. Manong babae ka. Kuyaw gitong ang lalaki, ang gikuha sa imong malalaki na, abayot na sigurado. Or tumboy na, or unsa pa na. Pero kanang gikuha gyud sa imo ha, ang Ginoo nagkuha. Mo nang giingon nga, ikaw babae gyud ka. Exodus chapter 13 verse 19. And Moses took the bones of Joseph with him, for he had straitly sworn the children of Israel, saying, God will surely visit you, and ye shall carry up my bones away hence with you. Si Moses daw kuno gikuha niya ang bukog ni Joseph. Kato si Joseph ba nga mo ito'y leader sa Ehipto. Yang gikuha nga naman, nainabasa na ko nga wa man gyud lugnanan ang Ehipto. Ipanglabay naman nila dito sa kanang lugar gani nga kuan. Ipanglabay lang nila mga patay. Katong mga Israelites nga gi-slave nila within 143 years. Pag mamatay to, hangtod sa iyang trabahuan, walay adlaw nga ipahulay, walay Domingo, walay holiday. Walay rest day ang tao ato sa ilaha. Mo nang nai-rest day sa Ginoo. Nya kanang gihatag nga rest day gyud para gyud ang sa Ginoo, dili na para ninyo. Namatod pa ang gobyerno mingo pahulay mo aron maka bato na pud mo kusog. Sa tinuod lang ang Bible nagsulti na daan kanang pagpahulay ninyo aron ma-refresh mo, aron ma-refresh na inyong kusog. Usa atong buhaton. Kanang pahulay mo diha sa Ginoo aron i-bless gyud mo. Mao gyud na ang tunay. Dili nangingon nga kanang atong ikapitong adlaw atong arana kay nganong gihago nato nahago ta. Sa tinuod lang ang Ginoo nagbuhat nato. Unya kabalo ang Ginoo nga kapuyan ta mo nang gihatag ang patag adlaw aron ma-refresh kung kita mga lagad sa Ginoo. Ma-refresh lang ka. Mausa ba mabago imong kusog. Mo na mga tao kay wa man nagilag adlaw nga unta mo na refreshing sa iyang kinabuhi sa iyang kusog. Mo hinungdan nga muadto lang hinuon sa kalaglagan, madaot lang hinuon kay wa man siya kaila sa Ginoo nga which is ang Ginoo may nagbuhat sa tao. Mo na yang gingon din ni Moses. Sa Exodus gidalag gyud ni Moses. Ngano man kay dunay yutang saad dito ilubong. Kay ang meaning sa bukog nga iyahang gidalagi saad na nadaan ingon pa ni Moses ngadto sa children of Israel nga ang Ginoo daw mo bisita. Ang ilhanan sa bukog nga gidala nga ang Ginoo mo bisita. Nga naman tungod sa bukog ni Joseph, carry up my bones and away hence with you.
uban nimo dala na Moses kanang bukog ni Joseph. Katong anak ni Isaac, si Joseph nga pinangga sa Ginoo. Mo to'y gigamit sa Ginoo nga maghari po dito sa Ehipto. Na namatay naman niyang amigo dito sa Ehipto. Na mo to nga di na-captured sila. Mo tong si Moses sugo nga atong kuan ni kay ngano man kay balog yun si Moses nga mobisita usab ang Ginoo sa mga tao kay ngano man tungod og bukog. Ang bukog kabalo ng bukog nganong ang tao na anay bukog asa man ninyo makita ng bukog sa minteryo. Makita lang ninyo ang bukog kung patay ng tao. So latod pagkasulti ang bukog is patay. Patay ba patay? Mo na gingon sa Bible nga lisod kayo sa abton mystery man gud ni. Ako kita na ko sa ang nakita nako sa pamilya nako nga bukog ang akong kambal. Kita na ko yung bukog yatag sa kuha kay nangita mami dito sa Maa. Di ingon naman niya kay gibisitahan na mo dito. Sir, wala naman to diha ang kuan. Di mo ang igsuon. Tuwasa naman dahil, kinaabli naman. Mo itong gidala mi dito niya sa katuan, lugar, na ay ngalan dito Sako. Ba dito sa Sako, Galo. Abo ito, siya mo ni bukog siya mo isuon sir. Siya nga nung naman na dyan. Ana magina sir, patakaran na ana dyan. Basta dili na nimo irinyo. Irinyo nimo ay mong lungon. Na ana dyan. Amo, totoo dito, gipsagdan na, wala na bisita kung mga igsuon. Kung tinuod kaya sa Ginoo, ay na to bisitay ka, ang Ginoo mo bisita to. Puho, nabisitahan to sa Ginoo, kay promise na niya, kay gidala good sa Ginoo ang bukog ni Joseph, kay ngano ang meaning sa bukog nga iyang gidala, mubisita daw, ingon ni mubisita ang Ginoo sa Israel pag-usab. Mo nang gingon sa Hebrews ha, chapter 11 verse 22. By faith, Joseph, when he died, made mention of departing of the children of Israel and gave commandment considering his bones. Naghatag siya og sugo, may tungod sa iyang bones. Ang sugo sa Ginoo sa bones. Kanang departing of the children of Israel. Sa diya nga si Joseph sa iyang pagtuo, nag-mention siya, una siya namatay ba? Niingon siguro to nga ang akong bukog dalan ninyo dito kung asa mo nga di saaran mo gyuta sa Ginoo dito ko ninyo dalal kay ngano man kay ang Ginoo nagsaad nako nga bisitahan mo kay naa akong bukog dito. Mao na ang sugo niya sa diya nga nanggawa sila. Dili na angay na tungingon niya. Baliwala lang na nato baliwala. Aron mahibaw gyud mo ngano man ang tao mamatay. Sa Lucas chapter 1 verse 68, ingo pa daan ni Jesus Christ ha. Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Sa pagbisita daw sa Ginoo ngadto sa Israel, iyang giredeem ang iyang mga katawhan pagbisita. Mao na tong gi-promise. Katong gi-swear, gi-mention ni Joseph pinaagi siyang pagtuo. Mao na ni karon atong hisgutan ng bones kay bulahan gayud kanang pagbisita gayud, pero sila ray gibisitahan kita wa tay labot gibisitahan nya kay lamang gireject ang bisita ni Jesus Christ o sa Ginoo pay pinaagi kang Jesus Christ. Mao nang gingon niadto na si Jesus Christ sa mga hintil, glory to God, nakita gayud na piskan ba sa dugo ni Kristo na sprinkle. Napiskan ta sa dugo ni Kristo, pinaagi sa dugo ni Kristo, nakaduo lang ta. Kay kaniadto wala gyud tay Christ, wala tay God, wala to tay hope. Mo na gingon dito. Mo na kaning Ezekiel importante kay ni abot sa iyang propesya may tungod sa bones. Bones sa tao, bukog nimo, bukog nato, bukog sa mga tao. Mo na gi-mention ni Ezekiel sa chapter 37. Magsugod ta sa 1 hangtod sa 14, importante ni. Aron kung mangutana ka, ngano mamamatay man ang tao? Sa tinuod lang, ang tao, bisag di mamatay, buhi ka, patay gyapon ka,
Mao man ay giingon ni sa Ginoo nga diin ang buot niya pasabot patay ba ang patay. Kung ang patay nga literal nga may tungod sa bukog, napod ang giingon din hibot pasabot kung imong sabton, patay pud ka bisag buhi ka. Nga ang imo daw kunong bones. Mamatay ka kung mauga na. Kung ang unod sa imong kanang maro sa imong bones, mauga gani na, may mo ng kanseros, ug di na gina kanang mga unod sa imong mga bukog nga naghawid gani, di ba? Diri sa usi tawag niya tong kwan, back unsa na? Spinal cord. Sa atong mga tuhod mo na ang tao arthritis na ngano man. Because nahilis ang unod, kaya ang naggunit manggod sa unod, gawas ug sulod. Naggunit sa bukog, gawas ug sulod, unod. Ngunya, why maka-additional na, why tambal na maka-add na only ang Ginoo ra, kay ang Ginoo ra gyud nagbuhat na, di ba? Ito ba mo ana? Ang tao kay di mo tuong ang Ginoo nagbuhat nila. Nito sila gibuhat lang sila aron mamatay. Dili oy, mo nang gibisitahan ka aron di ka mamatay. Aron makapaabot ka ba? So may pulos na ng pagbalik sa Ginoo nga wala na tao. Patay na tanan. Wala pulos. Kung imong basahon, mabitan na akong nasabtan, nabasahan na ako ni tanan. Mga kanya akong gipanulti ninyo, nabasahan na ako ni tanan. Maning gingon ni Ezekiel. Importante din ni kayo, maning kamatuoran yun, ngano ang tao mamatay. Sa hinungdan ang tao mamatay. Tingnan pa niya sa verse 1. The hand of the Lord was upon me, and carried me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley which was full of bones. No, muna gikiri daw ang kamot giguyod, sige giguyod sa Ginoo. Unya dito naglingkod sila ang espiritu sa Ginoo. Nang lingkod sila dito sa taliwala gayod sa walog. Dito sa lapad ba nga taliwala gayod sa kwan. Lapad nga yuta, walog. Valley which was full of bones. Na doon puno ug bukog. Nga matod pa niya din ni Zaberto, and caused me to pass by them round about, and behold, there were a very many in an open valley, and lo, they were very dry. O dagay na nga ukab dito sa valley. Unya, nakita niya pirting ugaha. Kung sa may uga. Verse 3, and he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Ningon to ang Ginoo sa iya kang Ezekiel. Nagtuo ba ka kining bukog? Mabuhi. Ningon dayon si Ezekiel, yes Lord, kabalog yung kaana. Matod pa niya diri sa verse 4. Again he said unto me, siya nagingon pag-usab kaniya kang Ezekiel, prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Kung sa'y giprapesya niya, gisugo si Ezekiel, o pagprapesya ining bones, paminaw mo mga bukog sa pulong sa Dios. Kanang bukog mo ipapaminawon ba? Kanang atong bukog. Mo bitaw na nga giingon sa Hebrews ba nga ang pulong sa Ginoo is like a two-edged sword, piercing even the marrow of your bones. Bisan pa sa unod sa imong bukog, ngano man kanang pulong sa Ginoo makabuhi na sa unod sa imong bukog. Kaya ang tao gani wala na nay unod ng mga bukog niya. Dili na nakalakaw. Madalay ko ng Ginoo sa tinuod lang. Mo nang nagtuog yun ko nga ang unod sa akong bukog tungod sa pulong sa Ginoo. Tambok ba? Kusog pa man kumudagan. Gusto mo tanaw mudagan ko? Mo nang giingon by the glory of God. Tungod sa strength sa Ginoo nga gihatag nako. Mo bitaw na umingon ko ninyo kini akong kusog additional na ni. Dili na ni sa akong pagkatao. Sa ako na ni pagpangalagad sa Ginoo nga mo nang muanhi ko dinhi ingon ni David, ang atong kusog, ang atong life, ang atong power naa diri sa simbahan. Nasa balay sa Dios. Kung nandigyo ko mo absent, bahala na. Bahala na mga butang diya nga itanyag sa kuha. Magunsa man ang butang sa tanyag sa kuha. Tanawa, magunsa man ang kwarta. Ano, masakit to na. Naluoy bitaw ko na ako
best friend gid nako ha. Classmate nako karon. Nag-graduate sa pagka-pastor, pero wala na siya nagwali. Nagnegosyo na lang, hala, palitanan. Amot, hantod kanus, ana, matuman siguro itong akong gituan sa Ginoo nga ang babae ni doon na sa Ginoo, kinahurot ng kwarta. Nga karon kay gikimo naman. Kung kato ilang kwarta gitigom, sigurado yun ang masugdan yun ang pamaligyan ng yuta, kaya namalit man sila yuta. Murang maluoy yung kubang nawagit siya kasabot sa Ginoo. Nga ang pagtuo nila pangwarta, wa sila kabalo. Mag-usa man ang kwarta kung ikaw magbalatian ha. Muna akong gingon sa inyo, glory to God. Bisan kini akong ngipon sa tinuod lang, nangapulpog na yung away sakit. Tamo siguro, madaot yung ngipon, sakit siguro. Sakit akong ngipon, tabit kong ngipon. Wala, naibot lang ni sige kaanan ako. Muna nangapangag ko, wala ko ko nagpa-ibot og ngipon. Mahal man bayad yung paibot og ngipon, di ba? Glory to God, ang Ginoo mo ibot, matanggal na lagi na. Mawa kay balatuyan. Muna akong gingon sa inyo, naamay gagmay kung naaman ko'y nakalimtan ng mga pulong sa Ginoo, mga kaluya. Pero glory to God, sa tinuod lang. Muna ayang gingon. And he said to me, Son of man, can this bone live? Ningon na lang si Ezekiel, ikaw kay bawgi ka na, Ginoo mo nang ningon dahil sa kang Ezekiel, prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of God. O kamong mga ugag bukog, mga tao nga din, ang ilang bukog hapit na, basig napay chance. Kaya labi na kung tiguang, mahilis man yun, hingon sa doktor, mahilis man yun na, ako ko'y kauban nga pastor, bispre food na ko. Tungod siya pagto, di na siya magpa-opera, gihinang yun siya nga na, pa-opera na, kaya kung anong pa-opera man, kaya ang bukog daw siyang unod, nahilis na, ilisan daw guma. Tinuod na, no? Kadili po ng guma kanang ligid sa truck. Kanang silikon ba, silikon. Para daw makakontuan pa. Kinahilis mo. Yung kaya siya nag-opera, nagtuo siya. Niyawa siya kabalo. Kinsa rin makaada na. Bisa ka pastor ka, daghay wak habaw sa kamaturan. Mabita nga diya sa Ginoo. Importante ang knowledge na makailag yung ka-Ginoo. Matod pa niya din sa verse 5. Thus saith the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter unto you, and ye shall live. Mauna hinungdan. Akong himuon nga ang ginhawa musulod kanimo ug ikaw mabuhi. Ang ginawa sa Ginoo, bisag bones na to, patay na to ha. Mauna mga tao gibisitahan na to sa Ginoo, giprapisi ni Ezekiel. Muna niya pagbisita sa mga tao kay nga naman natawag na sila og dry bones, the valley of the dry bones. Nangauga ng mga bukog, mga matay lang daw ang mga tao niya. O bitaw nang ningon, naipulo ako nabasan. Nganong gusto mo yun mo mamatay? Nakabasa tuwa na, ako lang iyatag sa inyo ha. Ngano ang mga Israelite gusto magpakamatay? Muna nang ningon siya, they choose death rather than life. Mamay lang gipili God, tama yun ang gingon sa pulong sa Ginoo. Namatod pa niya sa verse 6. I will lay sinews upon you, and will bring up flesh upon you, and you cover you with skin, and put breath in you, and ye shall live, and ye shall know that I am the Lord. Sa diya nga ikaw, butangan na mag-unod, tanan mo sa ibutang ana siya, diya na nimo mahibawan nga ikaw makaila sa Dios. Mo na ako nakaila gyud kog Dios kay ngano man gitagaan mo kunya kinabuhi. 60 ra man ko to sa ato adiri 60 ra mo retire na, pero diya sa kinabuhi gyud sa tinuod ingon ang Biblia 70 ani itira. Kung naalagi daw nag-additional siguro blessing na sa Ginoo. Kung mao nang gingon ni Solomon, maayo ta kung moabot og 100 ang iyang kinabuhi, mayon tag mahadlokon siya sa Ginoo. Mayon ta daw mahadlokon kay kundi mahadlokon apatay lang gyapon. Mo bitaw ako mingon, lipay ganin ta to gusto kong moabot dayeg 70. Pero malag makabot pa kog 70 ang Ginoo apit ang balik. Kay aron makita nila nga diin ang Ginoo nga akong dialagaran tinuod buhi. Di man sila kabalo. Baliwala ra man gani bisag kamo gani baliwala ra ninyo nga ako nakaila og buhi nga Dios, nga akong dialagaran buhi nga Dios tinuod. Ako na nang nusulti sa akong kauban ha, di siya mutuo.
Mato hinungdan ang nahitabo siya, giatake siya. Glory to God nga diin. Mo nang gingon dito sa Biblia na ay messenger nga nasa iya nga di musugot nga siya. Mo nang akong prayer siya nga Lord ayaw na itugot nga siya mamatay sa kutubangan kung nahimuot man ka sa akong pagwali. O wala gid tugot karon naa siya kinabuhi. Ibaliwala lang na nato. Usang day pagtuon nato buhat-buhat lang ta nya kato wala hinungdan. Kanang mga hitabo sa kinabuhi nga wala hinungdan. Nang gingon niya ang imo ang taga-agbili nga ikaw kay nangalagad, nagpabautismo, kay nagdaig, nagsimba, mingon dayon ka maluwas ka. Nang sa ni mga pulong sa Ginoo nga yang gipanulti. Mo na yang gingon sa verse 7. So I prophesy, ingon pa ni Ezekiel, as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bones. Sa diya nga nagprophesy dayon siya yang giprophesy aduna gyud saba. Unya tan-aw gitanaw niya nag-uyog yun. Nanguguyog ba mga bukog iyang nakita. Pirting uyuga unya ang mga bukog daw na join together. Siguro ang kamot itong isa to asa layo. Dagan diduoy to ora makong kauban bukog lawas. Ipares mo gyud imong bukog. Kaya nga matoy pa diri behold a shaking. Sa wapa ni shake, noise was a noise, and behold a shaking of the bones. Nauyog daw. Nang liyog ang mga bukog, together bone to bones. Together, bukog to bukog. Na uli sa Bisaya, pag kung imong basahon, nag-join sila tanan. Wabita na nga parte mata sa diya gingon sa New Testament nga flesh, blood, and bones. Muna ang gipakatao ni Kristo. We are likewise nga doon na tayo flesh, blood, and bones. Kaya nga nung kanang bones na to, ang meaning daw na na-join ta sa bukog nga katong gisudlan o kinabuhi o gininhawa nga giprapisi sa Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 8, and when I held, lo, the sinews and the flesh come upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Why gininhawa lang Japon kay nga naman nauli lang pang ang iyahang mga unod nga please gikuber diya sa iya pero walay gininawa wa pa na ginawa. Verse 9, then said he unto me, prophesy into the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, thus saith the Lord God, come from the four winds, O breath, and breath upon thy slain, o this is slain, that they may live. Wa pa sila nabuhi sa diyang nga nauli ang bukog. Unya, matod pa gingnan ang tao san man pagprapisi sa may tungod sa hangin. O hangin, mo nang giingon. Huy pa sila, aron sila mabuhi. Nga matod pa sa verse 10. So I prophesy as a commanded me, and the breath come unto them, and they live, and stood up upon their feet, and exceeding great armies. Nahimo na inong great armies, kay nga naman, pagbutang o gininhawan, nanindog din silang tanan, kaabroad nahimong army. Mga kasundaluhan, exceeding great army. Verse 11, then he said unto me, son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off for our parts. Matod pa niya katudang kunong mga bones, ha? Niingon siya, son of man. Kining bukog, mao kani ang mga anak o balay sa Israel. Tanawa, sila nag-ingon. Ang ilang bukog, uga. Ang ilang paglaom, nawala. We are cut off for our part. Giputol nila ang part diya sa Ginoo. Nakaibaw na sila kay nabuhi man sila. Di nakaibaw sila, uy. Kuan man dita. Patay man dita nga bukog. Uga man din itong bukog. Wa man dita paglaom. Giputol man din nato atong bahin nga bilang Kristohanon, wa mo kabaw nga giputol ang inyo ading bahin bilang Kristohanon. Bisa kag Kristohanon wa ka kabalo nga giputol day na. Propesiya na.
kaning bones ngayang giyon mga Israelites ha. Verse 12, therefore prophesy and say unto them, thus saith the Lord God, behold, O my people, I will open your grave and cause you to come out of your grave and bring you into the land of Israel. O dalon na siya sa yutang saad. Sabi mo kining land of Israel, ang literal ini, mautong dito, dihatag sila sa land of, kanang gitawag, promise. Nya kita, spiritual lang ang gihatag sa Ginoo sa ato kay si Jesus Christ is Spirit naman, Father, Son, and Spirit. Kung bagat pa ba pagbati nato nga kita dalon sa land of promise, sa land kay sila dalon yun na sila. Dito sa yuta kita po dalon ta. Mo bitan nang na-rapture. Usaw man nato pagadto sa Mount of Olive, kundi lita sapgawon. Mo bitan na sa panahon sa 666. Pag human sa 666 kay ipuli man ang great wrath of God, the 7 vials of wrath of God. Aron di ta maapel, dalon ta niya dito sa Mount of Olive. Mao ginay klaro kanang put up, kanang rapture. Pero before i-rapture ta, ilisan usa ta karon mahimot ang worthy, mahimot ang kanang usay tawag kanang capable ba or kanang usay ning tawag ng mahimo ba, kanang mahimo gyud ta. Nakita gayud mo ang yang dalon, dili man ingon nga kita dayon dalon ta nga wa pa ta mailisan. Mao bitaw na kining nagtuon ta, o nag-giingon ni Apostol Pablo nga kining atong pagpaglagad, kaning atong mourning nga nagmourn ta aron nga mailisan ni atong lawas. Mo man na ang hinungdan nganong naghimot ang Kristiyanon. Kay kini atong lawas ba o gani ang atong bukog, nagritso lang tayo mo nang naghangyo ta kanunay sa Ginoo mo na ang inyong pag-anhid dinhi. Mo na tinuod giingon ni Apostol Pablo. Wala yang gingon dinhi sa verse 13. And ye shall know that I am the Lord when I have opened your grave, O my people, and brought you up out of your grave, and shall put my spirit in you, and ye shall live, and ye shall place you in your own land. Then shall ye know that I am the Lord, have spoken it, and perform it, saith the Lord of hosts. Tanawa, ang Ginoo magperform o magsulti ini nga tagaan yung tag ginabuhi nga pinaagi sa open grave. Kabaw ba mo ng grave? Kanang mahal ra ba pagpakalot ra ba og grave? Bisan ni daw mapatay ang tao di sa Ginoo. Mo nang gingon spiritually prophecy, heavenly words nga matod pa niya. Gi-open ang grave. Nganong gi-open man ang grave? Aron mabuhi ka. Unya karon nabuhi ka diya sa Ginoo, mamatay lang day gyapon ka, gi-open naman gani. Gi-prophecy naman gani, ambot pasabot, nabuhi ka og labaw sa tanan kung buhi ka dili na ka mamatay. Mo nang gi-annul ang grave. The agreement of death. Kanang agreement sa mga tao sa death kanang muuyon nga din ang tao mamatay ilubong lang. Ang Bible wala nagtugot ana. Mao bitaw na gibisitahan ta ni Jesus Christ, nya gi-open niya ang grave. Kanang grave importante ba, kanang grave nga kita. Mo nang gingon ni Job, ayaw ninyo huwata ang inyong balay mao kanang lugnanan, paklaro ana unsa man daybot pasabot ana nganong gisulti man na. Sa Ezekiel chapter 37 verse 13. And ye shall know that I am the Lord when I have spoken your grave, O my people, and brought you up out of your grave. Kanang grave daw kuno, dalo ko kamo gawas sa inyohang lugnanan. Nya karon ibalik data. Apil man kata sa propesiya. Apil ta sa propesiya nga diin gigugma ta sa Ginoo gitagaan ta niya grasya. Nya watay labon ini propesiya nga giingon daan. Nga gani mo nang giingon sa Hebrews, this him yesterday, today, and forever. Watay labot atong giingon gi-open ang grave. Nya karon nga nangamatay man sa because wa siguro sila gi-apil og open. Ngano man wa gi-apil. Wa man sila mituo. Mo na ang brought you up out of your grave.
Muna nga ang tinuod yun nganong mangalagad ta sa Ginoo aron di ta mamatay ha. Muna kaya mo pag una unsay maintenance ninyo. Ang Ginoo mo atong maintenance, defense. Ang Ginoo mo atong defense, di ba? Siya mo i-defense sa ato tanang mga balatian, basig na kay balatian. Muna ayaw mo pag una. Kaya ang Ginoo gayud mo na ang mag-defense sa ato. Mo na naga-care. Siya ang nag-defense. Siya ang naga-care labaw sa tanan. Adunay manulunda gagi take charge sa tuwa pa sa Psalms 91 verse 11. Gipadala niyang manulunda aron mo unay mo charge o take charge sa imuha. Manulunda bisag asa ka mo unay mo care niya, mo unay mo defense nimo. Mo unay gingon sa Bible ingon ni David. Ang Matthew chapter 27 unsay gingon ni Jesus Christ? Verse 27, chapter 27 verse 50 to 53. Jesus, when he had cried again with a loud voice, yielded up the ghost, and behold, the veil of the temple was rent in twain from the top to the bottom, and the earth did quake, and the rock rent, and the grave were opened, and many bodies of the saints which sleep arose, and it come out of the graves after the resurrection, and went into the holy city, and appeared unto many. Muna ang pasabot sa diya nga si Kristo sa diya nga gi-give up na niya. Gi-give up na niya ang iyang kinabuhi. Dinhi ako nabasaan ba? Kantong na akong nabasaan. Kabalo ba mo atong 7 sayings in the cross? Sana of the cross ba? The last word. Di ba naigingon thirst? Tama ang mga magwawali nga ang Ginoo giuhaw ninyo. Pero unsa may tinuod nga nung giuhaw ang Ginoo sa inyo? Because we are a dry bones. Ang dry bones ay kinahanglan nag-water aron mabuhi. Unang mingon ang doktor pag inom og daghang tubig. Gusto gani normal nga mo inom kag tubig. 8 ka baso every day. Burot pa po kung tiyan na. 2 lang kay ka baso, burot akong tiyan. Sakit na kayo. Kulod, saan man eh. Halos di ko kayo inom tubig. Bahala na. Kaya nga naman. Ang ako pagtulod, ikaw mga kung buhing tubig ba? Oh, di ba? Pero ang doktor nagingon, 7 ka. 8 ka baso, burot na yung tiyan oy. Mas hawad pa din ang doktor kaysa Ginoo. Mana, abin mo sa tinuod kung ikaw doon ay pagtuo, ang ilahanan ba? Mo ni ang ilahanan ha, kung doon kay pagtuo. Kanang water di makadaot. Bisag unsa di makadaot, gani ang poison ang binom. Nga mo ni mukos ug kamatayon sa tao. Di magani na mo ni ilahanan gingon. O ang ilahanan ha mo ni. The sun shall follow them that believe, katong mutuo nga mga Kristiyano bisag baka inom og hilo dili maunsa. Baalag wa kay maintenance wa di gyud ka maunsa. Karon nagminti na kay naunsa man gud ka kay unsa man gud wa pa man gud ka nang alagad og tarong kung tarungan pa dato di ka maunsa kay mo na ilhangan sa tao nagatuo makainom og hilo o di maunsa bisag way ampo-ampo dili man na makadala ng prayer ang pagkaon nimong prayer unsa man gyud ang tumungan ng imong prayer unsa may imong kamatuoran na ngano nagampo man ka sa diha nga mukaon ka be unsa na prayer o thanksgiving. Kung prayer na sa imong kwarto, kung thanksgiving na sa simbahan, o asa man na. Gani ningon gani kung magampo ka secret, unya karon ipakita nimo. Mo nang gingon number 1, kung dili nimo na